Ra ko sa may tanggedan na Lucia, oh. Hoy! Yan nagkapagkalto din yakit ni bata, oh. Ba, sino ginambala nila naman? Hoy! Yakit ni bata! Taniti! Bawa ako gitudlo sa isa ka choyo. Palapit ko ah. Mga choy! Oh! Manog ka, Noy! Ariyo, inom mo, inom! Hindi, wala ko kainom. Bata pa ko ya. Wala kaya kaso kung bata ka, tapos mo bata ang kainom. Minom ka, hindi. Sensya gid nong, wala ko kainom nong. Wala ko gitudloan ni dade nga mag-inom. Mabakalan ko ya bulong des kay Tita Lucia, oh. Ay, sila na gali? Oo, sila na. Tingnan kita tipuno siya sa mga sudoy, ha? Ikaw na. Ala, para miloy. Di ka mag-inom. Mario, ipasya mo na si Bokak. Natay lang ko may ko sa ilim nun sa nangong ba. Nano ka man mo nung man. Sige bala nong ha, baka ko di. Tita Lucia. Ay, mahal ka na bata ka. Minom ka, hindi. Hindi, gana. Teka, amasang pagkor mo man. Uy, babi nga bata mo na, eh. Oh, bata. Magbalong na sa bata ng tigaulo. Oh. Animal ka. Di ka galia. Kapatol ko yung bata, Noy. Ha? Timano ka katindo ka kina. Ano ka, be? Di ka winisipa ko yun. Wala ka magkigo sa ako nang. Uy, kapay ko, ho. Law, ho. Uy, hala. Kasagad to, Jaya magkarati, ho. Grabe ka bata, do? Ang kasagad. Hindi. Ayaw, do? Huli gina sa atin, pero milo. Ato bagay. Ato ba? Ito na. Ato na. Ato ka ulak isa. Agoy. Uy, hala. Ariyay. Aryan na yung. Well then, pasensya ginong. Ano, Biki, wala ka mo kapataha sa bata. Bata patulan mo. Ginang utok naman. Bata ka lang. Bro, amusin ang abilidad mo. Oo, dari ka bala. Ariyay, nagtaon-ta ko magkasalir ang abilidad mo inasakon na bata ka. Ay, Choy? Ano din lang pupadayo na, Choy, kung anong plano mo sa akon, Choy. Nano, man nagbakal ako di bulongan ni kay Tita Lucia, oh. Wala man kong pangilabot sa inyo. Napilit nilang ko nga paimnon, bisan hindi ko mag-inom. Kaya wala na gitudlo sa ginikanan, Kuya Choy, nga mag-inom sa mga ilimnon, mga makahulubog ya, Choy. Oo, labo ka pawakal. Huh, Ari boy, dunot-dunoton taka sa mga palad ko. Abaw! Umatyag mo daw, subay lang ba? Subay, guro. Pwede mo na mahimo, pero sa akon lang alang ka, guro, Choy. Patahaman ay katigulang na si mo, oh. Ang ulo mo, nagkilalalbo na ganina. Pasensya na, Choy, ha? Ano, Biki, wala ka mo kapataha mo. Kapataha ko gani sa inyo, kay mga tigulang pa ka mo sa akon. Oh, animal ka! Ari ay! Iyo! Lapong sipa mo, Choy. Nano man ka bundol si mo maghulag, Choy, ha? Sige na, Choy, hindi na pagpadayon na, Choy, ha? Animal ka! Nakalikaw ka, ha? Pres, sa padason, hindi na! Ari ay! Lapong magyapon, Choy. Nano man? Oh, animal ka! Hindi ka maigo, ha? Pres, Ari ay! Aring pangkong ebe! Bawal mo bangko ngayon na. Kukuan.
Ay, hala, dumi na butong sa nga bangko, ha? Ay, ano na? Uy, hala. Pwede. Sadya agad ni, Karibiloy. Sadya agad ni. Ano mo na galit, Chay? Ako hindi, ako'y posibo. Are, hop. What? Lapo, manggihapon, Chay. Na, no, man pakapoy-kapoy ka lang na sa obra mo, Chay. Tama na, Chay, kaya malakat ako. Timno ko ng bulong ko, kaya kataraw ko sa bang. Ay, mabuntag ni, itak na maduro. Are, ay. Ha? Ako lang kami, gori, bigyan na. Ha? Lapo na, Chay. Are, bigyan na. Ako naman, Chay. Aba! Bang? Naudungok ka, Chay, ha? Kailangan sa pamatsyag ko. Tadabo sa ganilipot. Maisip mo, Chay, kung pila ka bilang? Hindi ka na mo, Gid. Ati dugangan tali ata. Wah. Pasensya lewat sini at lekong kagad ba? Guys, isubscribe ninyo ang NYGC Blind Drama kag pakiclick sang notification bell para permi kamo updated sang amon mga gina-upload nga mga drama kag mga videos. Salamat gid sa inyo tanan.